Kato, ganahan kato. Grabe, uy, naunsa naman in taong kayo. Saan day gusto nimo? Kani, ganahan kani. Tama na, ay, grabe. Kaulaguna po ni mong motora ka. Kagupuhan na sa akong motor, oh. Grabe siya, di ni siya maka-cheeks ron. Kani, ganahan kani. Atay, motora. Kahilasa mura pag guwapo. Kani, ganahan kani. Grabe puros, malamang kadili, uy. Kaning mighty, ganahan kani. Grabe na unsa naman ka, uy. Mura man ka og grabe ha, basta mura kaguan ba? Others kayo. Kani, ganahan kani. Ana. Sama na, oy, pagkatando, oy, perti man pa kayo na ayo, oy, mura magkontra gusto. Unsa magidi ay gusto nimo di ay? Kani, ganahan kani. Kato, ganahan kato. Grabe, uy, naunsa naman in taong kayo. Saan day gusto nimo? Kani, ganahan kani. Tama na, ay, grabe. Kaulaguna po ni mong motora ka. Grabe. Pre! Uy, pre! Asam ka? Ahat! Dito ta! Mag-unsa? Buang anak-anak ka! Tay, unsay anak-anak pa? Ay, sus! Hinaya ni mong thinking of mine, uy! Ug mo kuyog ka, dali, no? Lain na, butawhan na, uy! Pre! Asa bitaw ka, pre? Naarba ko'y motor diri. Basig layo kay na mga tuan ba? Atay. Motor? Bitaw, pre. Kuyog ta. Mag-night swimming meron dito. Night swimming? Atay. Alas 3 pa man sa hapon, pre. Kasi di mo oras sa mag-night swimming di ay. Karon na good, pre. Nag-abot dito. Tara na. Naghanap mo na yung istorya. Uy, lami na kayo iyan-ana. Si asad ni mo forma, pre. Uy, pati pa yung kakaibuot. Mag-night swimming, unya adlawan pa. Unya, kitsa po ikauban mo dito. Unli mi ra. Pero bukuyog ka. Unli yun na. Tama ba na, pre? Unli mi. Nya ikaw yo. Unli mi og unli yo. Asad ni mo, pre. Uy, dili na siya unli yo. Unli to na na kay duha man ta. Tara na kay tingog ng gangis, oh. Atay, direta maligo, pre. Atay, oy, direta maligo, oy, lami kinangabak-ambakan dira, oh. Asa man tao ng lami ana nga mura man naglunangan, oy. Awi ko, pre, di ta maligo kaya ako lami na kay kaligo, lami na kay anaan mo. Let's swimming ba with siyan tirada. Lain na jud di makakuyog tag amigo nga lain kay kuot, uy. Ataya, uy. No choice na jud ko ani ba. Kinahanglang maligo na lang ko. Dati katol-katol man bay. Atay, pre! Naligo man lagi ka! Atay ka na imong kalaki. No choice na lang ko, pre. No choice? Atay, parehara ko na sa gugma, pre. Na kung ano siya gana sa imuha, no choice sa jug ka, mag-move on na lang ka. I'm sorry. Ataya, uy. No choice na dyan ko ani ba? Kinahanglang maligo na lang ko. Isa. Lain na dyan ni makakuyog tag. Batian. Atay. Lain na buutawhan na. Uy, pre! Asa bitaw ka, pre? Tara na. Mag-unsa. Isa. Gigi. Mag-unsa. Di ba magkuita na? Di lagi.
Sige, yan na. Kapli na ba? Ah, nindutan na sa akong motor, oh. Grabe. Syarog, di ni siya maka-chicks ron. Kani, ganahan ka, ne? Patay motora. Patay motora. Sige kan, dire, yan na. Ha? Yan na.